Yala. Sawi. Sulag mga kapayas. Na. Oh, wala siya libi ba? Nga. Isa ka tawag daw? Tingala daw? Ano ba yung palit na to? Bakit? Oh. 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 Mo sa lang makdo na yan? Ano? Yan, sulag kapayas. Oh. Ah, dako na kasi kwarta na. Oh, saan to pagsayaw, be? Oh, lahi man ko sa action ni baby, oy. Na, baby. Supi, supi. Lubugas akong kamera, oy. Nagli ganan si Charmin sa akong cellphone kay lubog kay kamera. Buang yan. Oh, yung isa na ba? Mga kapayas. Oh. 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 Ano din ba? Sikat tayo masalagsagan. Oh, paano yan? Uy, mga adik sa vlogger, oh.